The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 6:22-23, having been set free from sin, and having become slaves of God, you have your fruit to holiness, and the end everlasting life. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. James 4:13-15. Come now, you who say, today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell and make a profit, whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. James 4:8-10. Draw near to God, and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lament and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning, and your joy to gloom. Humble yourselves in the sight of the Lord, and He will lift you up. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. This is our routine. This is our practice before we start our spiritual momentum, which is daily Bible study. Kay dili kita makasabot sa pulong sa Dios, dili makalihok ang ministry sa balang Espiritu Santo nga ni kanato kung anaa pa kitay mga sala nga gitiner diha sa atong kalag. Kining mga sala mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa kita gimanduan sa Dios sa iyang pulong nga nagaingon diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung manimubuhata ka na, andam na sabi ka sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giagda ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Diya sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nag-iingon gani sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, mag-ampot karon sa hilong, agi o pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala ka na mo na usab nining adlaw nini sa among paghahimuan nining among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa among kinabuhi ngayon po panggilugwayan
kini timailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Salamat sa imong mga pulong nga mao lamang ang among kanunon sa among kalag. Mao nga amo kining ipakaon sa among kalag aron kining kalaga magatubo diha sa kahibalo sa grasya ni Ginoong Hesukristo. Aron kami makakabot niya ng among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers ning atong ministry, ang atong mga higala. Kung bag-o ka pa, welcome. Yan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios nga atong ginahimo adlaw-adlaw. Ug usab kaninyong mga igsoon diha ni Kristo, fellow believers, welcome. Yan usab kita niining adlaw sa pagpadayon sa pagkaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Okay? Now, aniya paghihapon ta nining atong tun-anan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Apan aniya pa kita magadupot ni ining subtopic nga giuluhan usab nato og the real keys of success in life. Okay. Una sa tanan, sa di pa kita mo padayon sa atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon, atong labason sa imong panumduman nga kitang mga magtotoo nga luwas na pinagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Karon mga magtotoo naman kita, we are now believers in time. Mga magtotoo na kita dinhi sa panahon. Now, kay mga magtotoo naman kita, mao na nga gimanduan kita sa pulong sa Dios sa 2 Peter 3:18 to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini atong gihimo mao kini ang process sa pagpatubo sa atong kalag. Kana kung imong tuuhan ang mga doktrina nga imong tunan, katunan, imong tuuhan aron kini magaling o mamitabulay sa Espiritu Santo. Ibaw naman kita niining maong process just to review, refresh our mind. Now, ingon nga mga Kristuhano na we no longer walk by sight but by faith. Pagtuo na ang atong basihan o gamiton sa atong pagpanagawi, ingon nga mga Kristuhanon. O ingon nga nagagamit na kita sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw, matagutling sa atong pagkinabuhi, aton na ni gamiton ang atong nakatunan, gituuhan nga pulong sa Dios. This is our life. This is our basis, our roadmap. This is our kanang instruction manual nga gibilin sa Dios nga atong pagasundon, ang pagtuon sa pulong sa Dios diha sa Biblia. So kita kay mga magtutuo naman ato namang nasayran ang definition sa the Christian way of life, which is a supernatural way of life, ug tungod kay di man kasagaran nga matang sa pagkinabuhi kini nanginahanglan usab og paagi nga supernatural, dili tinawhanon nga paagi.
So, ang definition ko sa Christian way of life is, it is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. O the Christian way of life, being a supernatural way of supernatural way of life, is not emotion, nili. Or emotion has nothing to do with this Christian way of life. Wala. Ayaw, of course, waman ta magaingon nga, you just forget your emotion. No. Part man ni sa atong kinabuhi. Gihatag man ni sa Dios kanato. Nga kabahin na kini sa atong kinabuhi. Kining emosyon, pagbati apan. Ayaw pakadaki, mo man ay punto dinhi. Ang principle dinhi mo nga, don't make your emotion as your priority. It should be your mind. Kaya ani gyud maguna ang function ra gud sa emosyon, no? Ibaw ka og the real function, the right function of emotion is simply to respond. Mutubag ra. Unsa may tubagon? Mutubag ra sa atong pangunahuna. You see, the initiator sa atong kinabuhi should be our mind. Mao ni nga, we have to saturate our mind with the Word of God, you see, with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So mao na nga, the Christian way of life is not emotion, at imani, or emotion has nothing to do with the Christian way of life. Ipagamit man kining atong emosyon apan sa diha nga napuno na sa na-saturated na ning atong pangunahuna sa mga hunahuna sa Dios. Wa may makalabaw gis pangunahuna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9 nagapaklaro ka na ito niya na sa diha nga mao nagyoy atong gamiton sa atong adlaw-adlaw panginabuhi ang pulong sa Dios din. Unsa magaresulta ka na sa mga maayo nga buhat nga maoray magamit o madawat sa Dios. You see? Og again, this is just to review sa atong panumduman kini mga butanga. Now, okay. Mao na nga in modern churches, God, mga kasimbahanan karong panahon na, labihan gyud nagkalat kini, it's rampant kining emotional display sa worship services, too much rituals, nanubra ang mga seremonyas, napay songs and praises, kakining gipa luyuhan makini ang naga-initiate gyud kaning gitawag og tongues movement on this spectacular like miracle healing. So kini gumaw mga moderno nga mga evangelicals, alang kanila laay ang doktrina. Tinod, laayan sila kung mutambong sila Bible study nga sama niini. Laayan sila. Gusto sila na kanang makapaukyab sa ilang balatian. You see? Ma-emotional. Too much emotional display sa ilang pagsimba. You see? So, it's tragic. Subo gyud. Naon ka na. So, for them, na kunoy kinabuhi gyud yan ng songs and praises, using their musical bands, na nagani mga kumbo. Now, that's their way of worship, minus Bible doctrine. So, subo yun palandungon ka na. Right? Kaya, abi nimo, we should remember that we are here in this devil's world, cosmos diabolicos. Mao nang hingdagsang karong panahon na kini mga kanang gitawag nila humanism. You see? Okay, ang humanism, God,
they want to put up a utopian environment. Kasabot ka bagon sa utopian environment, kana bang kahimtangan nga hingpit kunuhay, nga way samok, way saba, o kanang kalma, hayahay, utopian. But pasabot, murag buot nilang unhan ang millennium sa Dios. Moabot man ang panahon na naman na sa kanang timetable na gibutang gipahilo na sa Dios. Moabot man na. Unsa ano sa amna moabot kaning millennium. Human gyud nga mo balik si Ginoong Kristo. Inigbalik niya din sa atong kalibutan. Second Advent. Ikaduha niyang pagbalik. Diha niya ipahiluna na kining usa ka libo, literal ni usa ka libo nga pag hari na gyud ni Ginoong Kristo. Kay dinhin ining kalibutan na nga mao na kana ang unsa millennium. 1,000 literal years siya na mo dumala ning kalibutan na. Mao na gitawag na tug millennium. Apan kinilaging humanism karong moderno nga mga Kristohanon kunuhay buot nila nga ilang himutang. They want to establish the utopian environment. Now, so bagang duot sa mga igsuon natong mga Kristohanon, majority of Christians today, they reject Bible doctrine. Sa likway ganina, wag sila gana sa doktrina. Na waba ka tingahan niya na. This does not surprise us, right? Kay ang tanan nga itong itunan din gikan sa pulong sa Dios. Ug ang tanan nga atong gitunan alang sa atong kaayuhan, alang sa atong pagtubo espirituhanon. Wala ba'y imposible alang sa Dios? Nothing is impossible with God. Matthew 19:26 kana. Mo kana ibot pasabot when God's word says your mustard seed faith kanang will move mountains. Mo na ibot pasabot nga kinigod, this is hyperbole. Ang sabot pasabot og hyperbole, exaggeration, murag panghingapin, murag labian, or metaphorical. Ang sa maning metaphorical, mapasumbingayon, murag sumbingay. So, faith is a way of thinking ng atong pagtuo, o it is a system of perception. O sa may gisulti di si Hebreanon 11:1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So mo na, ingon nga Kristohanon, kinahanglan kita mahinumdom ni ining mga butanga. Gikinahanglan nga atong labason sa atong panumduman. Every now and then, atong i-inject kining mga butanga, ug atong gisgutan. Last time, nga inumdum ka ba niya itong mga kaayuhan nga gihatag sa Dios kanato at the moment of salvation? Usa niini nga gilista na o gisuwat na nga atungan diha sa basahon sa kinabuhing wala na katapusan, the book of eternal life. Now, ang mga ngaan ra natong mga magtutuo ang na diha. Why mga ngaan sa mga dili magtutuo? So as an unbeliever, your name cannot be written or is never written in the book of life. The book of life contains the names of all believers, tanan nga mga magtutuo lamang. Now,
ngano maning, why is the name of the believer written in the Lamb's Book of Life? Because that's one of the 70 things. Usama na sa kapituan ka mga butang nga gihatag sa Dios kanato at the moment of salvation. Yeah. Automatic ka nang gihatag sa Dios kanato mga magtotoo. Narapod na niya mutuo ka ba niya na? It's a matter of choice. It's a matter of faith gihapon. So, the believer's name is written in there, in the book of eternal life. Kaya kita, we are predestined to the family of God. Based on our faith in Christ, gipili na kita for salvation. But our names were not originally written in the Lamb's Book of Eternal until mapanig-iya o maangko nato ang eternal life. Unsa may gisulti diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Na. Yeah. There are elect people on the face of the earth who are believers in Jesus Christ. So sa diha nga imong ibutang ang imong pagsalig, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, you are chosen for salvation. But there are also unbelievers, doon na po yung mga di magtutuo who are chosen for salvation. They are elect. They are already elected for salvation, but they are not yet saved. Dili pa sila luwas. They will become saved only. Kano sa? The moment they respond positively ngadto sa maayong balita sa kaluwasan nga ilang na nadungog. Apan paminaw, ang Diyos na ibara ba in advance if they would be positive to receive Christ as Savior. Naibawan na sa Diyos. Mga hinungdan nga kini sila gipili for salvation before the foundation of the world. Ang Episo 1:4 nagayon, just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before Him. Now, but there are unbelievers on the face of this earth who are elect. So, ang tanan nga mangangan sa tanan nga mga dili magtotoo are not in the book of life until such time nga sila mutuo kang Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas. O pasali gayon ni sa Dios nga kadtong mutuo na kang Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas, na isaad sa Dios. I will not blot His name, meaning ang magtutuo na karon. I will not blot His name out of the book of life. Mao na isaad of eternal security for the one overcoming. Nikao, numdum kas nikao? Overcomer. Therefore, nobody's name is ever blotted out in the book of life sa mga magtotoo. So mo ka na ang saad sa eternal security. And in Revelation 12:11, and they overcome him because of the blood of the Lamb, because salvation was provided at the cross. Now, karon, balik ta sa atong main topic nga ikapila naman ta sa the real keys of success in life. Atong gisgutan ang kapitulo, ang ika-17 nga punto, always be guided by the operations nga akong gihatag nimo, Operation BODRPLS, mao kanang 7 divine provisions for believers, Operation
BSc GTSP ang pito ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Ikatulo ang 3 R's. Operation 3 R's. Reception, retention, recall of Bible doctrine. Ikaupat, ayaw na ni Kalinti, kay kini mo ang slogan na to. SLBA. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. Ayan na Kalinti ha. Operation Study, Learn, Believe, Apply. Ano ikaupat, ikalima, Operation PMA. P, Perception. M, Metabolization. A, Application. So, Operation, Perception, Metabolization, and Application. PMA. Muna ikadisisiti nga kanang the real key of success in life. Ingon nga magtotoo. Of course, this is applicable to us believers only. Na mo na nga alang kaninyong mga di pa magtotoo din, kinahanglan mo sud una ka sa plano sa Dios, una ka makasabot nini atong gipangisgutan. Just have an open mind gihapon. Okay, anto ta si ka-19. Ano? 18 ato naman din ning gisgutan kining 18 by building the edification complex of the soul. Yes, this is what we took up yesterday. Ang atong pagtukod sa atong gitawag sa Binisaya og dakbalay. Edification complex of the soul. Edification, edify, sabot pasabot. Pagpalig-on, kanang ingnon ta pagpa-uswag. Okay? I don't know if mudawat ka niya ng mga definition o translation apan ang edification mo ay silbi ning pagpalig-on, edify sa atong kalag. So nag-una nining story, the first story is grace orientation. Second story is mastery of the details of life. Third story is relaxed mental attitude. The fourth story, category love. Tulo ni. Love for God, mo'y nag-una. Sunod, love for right man, right woman. Ang ikatulo, love for all mankind. So mo ni ang tulo ka kategorya sa gugma. Ayaw nagkalimtiya, nag-una, gugma sa Dios. Kaduha, gugma alang sa tukmang laki o tukmang bayi. Right man, right woman. Katulo, gugma alang sa tanang isig katao, tanang mga katawan for all mankind. O ang ikapi ay kalima nga ang mauna niyang ato ng pag-ambit sa kalipay sa Dios. We share now the happiness of God. This is what we call plus H. Kay iha man sa Dios. Plus man ang iha sa Dios. Ang ato ang mga tao, minus H. Sabta gina. Okay? Sumone ang edification complex of the soul. Once you apply this real key of success in life, then magmauswagon o magmalampuson ang imong pagkinabuhing Kristohanon. Okay, anto tas 19. Ika-19 nga punto sa doktrina nga matuod nga Yahweh alang sa kalampusas kinabuhi mo na ning ingon nato always set your mind to your goal na kanunay gyud
batasan na nagyud anara imong kaugalingon sa pagpahiluna sa imong pangisip, imong pangunahuna ngadto sa imong tumong sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Unsa man ang imong kaning imong goal. The common goal of all believers is spiritual maturity. Mo na ika-19. Kanunay hagyod. Batasan hagyod. Make it as a second nature na gyud sa imong kinabuhing Kristohanon. Always set your mind to your goal, spiritual maturity. Kaya nagkabot na nimo niya ng maong ang na diha na nimo maangko ng imong katakos sa pagkinabuhi. Musamot na gyud kahayahay, kahanoy, kanindot, kamabulukon sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Okay? So, study, learn, believe, and apply Bible doctrine every moment of every day. Kay kini mo resulta ngadto sa imong angkon nas katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagpangalipay, katakos sa pagdawat nas mga panalangin. That's how to glorify God, in short. So, gawas pa niya na, you are now a winner believer. Mananaog ka na, nikao ka na. Mananaog. You are an overcomer, you are a winner. Okay? And you are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, sa pagunahuna logically. Ang imong pangunahuna with logic na, with rationalism. Okay? You think logically, rationally, sensibly, ug mao nga ikaw, you are able to make good and right decisions in life. In other words, you are now a good decision maker. Sabtag yun na. Because you are doctrinally smart and spiritually mature, ikaw gitawag na og nikao, an overcomer, and you know how to identify, anticipate, prevent, and solve your problem in life. Na, kaya ang protocol nga plano sa Dios is a problem identifier, anticipator, preventor, and solver sa suliran sa kinabuhi. You are now a problem solver, ug ikaw kabahin na sa pivot sa usa ka nasod. Pivot, kaligunan. Mao ni atong gigamit nga pulong pivot, P-I-V-O-T. So, in other words, you are now a winner believer. So, do you want to become a winner in life? Imuha ang pagpili. The choice is all yours. Dinhi lang una kita kutob, atong ipadayon gihapon kiniugma, ayaw sipyat sa pagsunod nini, sa sumpay nini, magampot ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Ini nga among ipahimuslan nga pagtuon sa imong pulong. Salamat, inihigayon nga imong gahin alang kanamo. Dili kami takos nini o Diyos, bisang gani ang among pagkabuhi, dili kami takos. Pangumikan sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy, kami naglahutay gihapon, umikan lamang sa imong grasya nga mao imong policy, nga imong nga among pagasundon. Salamat. Nini nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.